guys, may gabi namin din sa Merkado sa Balingwan. Nasi ate guys. Welcome to my vlog. At may mga lamas. Salamat. Si ate ang naghanda sa birthday ni Doy Doy. Oh, bongga. Kalabi ko na mga pako. Yang gandaan si Doy Doy guys. Ana-ana, hindi na siya tingin. Dami din. Mga followers guys, thank you so much. Baklay rami guys. Tara mong motor dito sa nahan. Nasi ate guys. Doon sa tola no. Si Juan, madam. Si asa ni si Juan si Nagpangas sa kaina abi ko na daan. Si Sirwin? Tulog ko. Dito bersih. Ha? Natulog ko. Sige, pangitay didi sa di mo sa basos yo. Bago para nakabot. Ba Sirwin? Pagpanama mami wala na. Ya karon guys, ano tani staff, mga mother at pasalita si Papa. Ya. Oh guys. Ya naglungag naman kuno sila og daghan. Hala. Naay kumting handaan kang Doy Doy sa Timayamiya dani ang handa guys. Dire lang mother girl. Duwa na ni halay. Pag-video na kami masilpon lang. Bila. Kis. Manoy. Ngay naunsa ka ba? Awe mamaling. Baron din lang gamay dili. Ano sila din eh? Ay bahuta ba? Muna kang lablab what? Dili te. Nagadto ba sila te nagkuha? Dili mo manoy. Ay ko sa to. Doy, ito nagutan ba samad ka doy? Ay sus master niya. Ba't din mo kurong bawang ka? Ay sus. Gutan dia. Ako na nabi. Ako ra. Ay nagkahago na bisita kahago. Bukan na ko. Ano importante sih? Ulo mo ko. Na video ra bo? Oh, wala eh. Anak naman din kay Prince may kay sauna. Hi. Eh, si Mamiya bay butang kay niya gyud. Bakit ko ni? Butang gyud. Ya, Buta ginaka din eh. Ya, diwang ito ba? Diwang ito isa. Kurto eh. Hindi ko mani bay. Ang silpon na prindan ako. Buat na, bala na si pula. Kita ka ni Madam Maridik na iprinda-prinda na nimo iyang cellphone na. Ako mo kundi. Wow ka din. Dali lang ko kita ko. Dali ko si Chao. Kita ka way kwata. Ito lang. Tuta di tabi. So, live ni mo daw. Long yo. Ako baka si kaya itong mga kalimutan na. Yo, dua tu ba? Doy. Ayo pagli. Ha, way mo udawan na iya kay mura at gignaong. Nayati. Ayun lang eh. Ilan ni nauni ni mali. Pawit kayo ti alam. Ka. Hindi ako ba? Alam niya. Dagang nagbasa tong i-upload mo ganyan namin ba? May mga ligo daw mi. Naligo. Bastos mo kanila. Karon magluto ta sa recipe ng clean. Marami, dahil nagbasa kami. Ay!
Si, wala ikaw gidaw na siya. God bless na kitang kotse. Ako ikonik dyan si. God bless na good. Kulok. Lang, bukasin ka lang, lang. Rilo na. Lugos. Lang lang, Rilo. Lataw ka, Rilo na ya. Ay, no. Bukasin ka na ba? No, manang pansin mo dito. Kuha na yun. Lang lang, Rilo. Busit mga single lang. Busit. Nagkubot naman dali no? Kasi humot. Naway ito ba? Naway ito ba? Ito na. Naway ko. Berarti nato mo niya. Teman. Oh? Yo, yo. Anak weh nurun. Anak weh. Mana? Kulitoy. Kulitoy dari dia. Kulitoy ba? Yo. Kulitoy. Ano lagi? Dili ka nagpuyo. Ha? Dali papa dito. Agawaya, may lakaw na sila ito pagdala ni mo kiro ka dako. Oh, kulito. Diyan mo dito sa ikon ito. Yo. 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 Ano yung sila ito? Sila lakaw to ba? Ay, na ito nila sa imo ma. Na. Gagmay to. Ano nila tuyot eh? Na, lagi dia sa ilan ula. Gagmay ay to. Oh, kuno sila ito ba? Sila lakaw to. Kuno lang? Osisi ba dito? Ano sa man eh?
Yung dapat ang mga ina dito. Dapat ang mga ina dito. Hindi ako nakita ka dito. Ipagay na init mo. Ama sila. Nakatay? Wala di na. Bor! Datag lang mo. Yan yung dito. Nakapait sa kwan si Jerison. Hindi mo tagipin sila. Yurot na. Kaya ka ba? Guys, anti nag-live na. Ini nag-live yun, iba. Hello guys, mayong gabi nandito si Mia guys. Tapos, doy kaya iya man di kuno karon. Nagkuha sa kanila. Ano naman? Ayan. Palitin na lang ito ka. Sinusi sa ayan. Adobo nga manok. Tapos may pansit. Or tulo lang kabok mo. Tulo? Sila imahan. Tulo. Tirasin na. Oh. Ikano sa gana sa. Awan yun ni Lalan yun ni ate. Oh, dara nila. Ha? Ha? Ay mo Wilya? Ay ka pa. Gabay naman. Hindi, bago na ni. Pansit. Hindi, bago na ni. Pansit. Ay, pa. Pinapa di ay guys. Iya, isagol na ni guys. Pansit guys. Pansit rami ni guys. Ya, daghan. Bani dito mi. Si Tirisen. Si Tirisen. Ah, sa ko. Di alam di ay magluto sa adobong manok. Adobong manok. Asa? Adobo na nga manok guys. Adobo na nga manok guys. Karon guys, kay naluto na. Og nara si Ate Mia. Nana si Lilin. Prepare na ang atong panihapon. Maghapon na kaming tanan. Happy birthday! Gago na hubog. Giveaway pa. Gihuyop naman ang wala pagay ko naka-picture gani. Kanta pa rin ganit. Dakuti sa dakuti. Sure. Ito, sa tanang product. Dakuti sa dakuti. Sa tanang product. Kung saan dito ka, letter kayo ay puro nini. Akuan niya, way maglilog ka niya. Akuan eh. Nangalin. Sige na si. Daguti si. Wak na isulod. Pasi. So later si Lulu. Lulu mi, kuha pa kayo sa mi. Tawag Uy, agay gitilapan na.
Lasto ka, Doy. Sure, Dani Doy. Happy birthday! Happy birthday to you! Ready na tong panihapon, guys. Ay, di mo sabay, gabi kayo mga... Ayoko. Ay! Mga barkada ni Didi, guys. Dali na din eh. Di sila dool, me. Ming! Dali, Ming! Ah! Ay ta. Kuhan lang ka ng... Wala pa, nagkanduwa. Wala pa ko. Balik. Sige na, dali mo. Si! Balon sa nako si Kwan, si Ripon sa nako. Si! Ay, Ripon, kaning ubang yung kumiro. Iba na plato na to. Buta na plato. Agrego niya. Ano guys, di katauan ni Tantan ang cake ni. Ito, kina ko na siya. Ang guwapo lang yun ang kutsara kami. Cake ni Doy. Ay, pagiging na kaya nga, duha ka buk ang cake. Ayaw, paghulo pa kay si Didi na tayo mag-cake. Sige na, pag-wish ha, pag-wish. Always. Doy, i-wish din ko uban kita do, Doy. Sige na, sige na. Sige na mo. Oh, yeah. Na ay giti katauan ni Tantan ang cake ni Doy. Sige na mo, sige na. Sige na mo. Pagaya. Sige na. Agam po, pagani. Ay, sige, Abo na mo. Nanaw ko. Sige na, sige na. Oh. Ambo sa ko. Ambo sa. Ambo sa tawin. Ha? Ay, ito sa tawin kay ilahi kayo na naon. Hi. Sige ang pailan. Wow, mayo Ginoo. Salamat sa mga grasya na yato ni Baramo. Lawa o dugang grasya niya Ginoo sa inyong barang kabut. Tagaan mo grasya Ginoo ang anak, maglami ka ang lawa o tagaan mo sky. Amen. Kung si kalawasan. Lawa ta sa kinabuhi o malayo ron diya kay mga. Ang grasya ang parang Ginoo ihakag mo kaniya, ibo ko parang langit ang parang gamot sa ngalan ni Kristo. Amen. Amen. Awan niya ako sa nakailan man po. Naunta ka na ako na kung tubo. Sige na, sige na. Sige na. Tadi, sige na. Sige na. Sige na, Dit. Sige na po ba? Sige na. Silipin na ko na ilo ito kay Darno. Dito lang ikaw sa ila ko. Ani na bahala to ba? Ipadaplan sa nang kokala no. Uy, ibutan sa kok sa rep. Ikaw mismo nag-stop na to ka. Hindi ko na po siya. Pagtaban mo kay Pinitsing lain na magod na siya. Tarong mangyayag istorya nga ako siya gripon. Ay, pinitsing lain na magod na. Wala na magod na siya. Kasama yung tingog. Kasi mo kailangan. Ha? Balik. Kasi mo balita man yan. Oh, kamo na ta. Pakuhay ito. Sige na, ti. Sipakan mo ti. An! Dali na, An! Hukarin na lang tumak. Ikaw. Sige na, Mercy. Sige na mi ag-arti-arti gini si Mimi. Dili man ahalang mi. Sige na, sige na. Ko nagdugay-dugay. Agoy. Okay, blake. Naplato po mo. Gising-gising yung bahan blake. Cute ba siya? Ang guys, ibong guys. Ang iyo ko na-challenge ba? Muna yung sunod tapos sa'yo kayo. Yan, nariyan ito ka doon. Sa'yo ka kagahan. Ikaw na sindihan. Si Papa, tagay, Papa na to. Hukarin si Papa. Amday kagigan ibong. Diyan
Munang cake ni Doy-Doy, guys. Mama, gumatuti. Ay, pagkaklang mo na kay special ka na nga cake. Ito ko matulog yung Mercy Code. May mo ha? Pagparas-parasa galing ka diha. Babal ka dito katulog ilang Mercy. Dili, bug naman ko. Ito, asa mo yung patulog ng gunin mo. Sirwin magkain mo gripon. Ang niya. Ay, pag... Ingon na nga na video pag ito. Anong baya ka na si Sir William? Hi, sir. Na video. Hi, sir. Ingon na nga. Hoy. Oh, yes. Saan sa gripon karon na? Bastos. Ano na si Mario? Nagkahinok ko guro nga. Ang istorya. Kabuan ka galing kay boy. Nag-ingon na ba yung papa nga, ag-kiay nakaglakaw. Ay, ba? Happy birthday. Ah, yeah, Kaon dyan boy. yeah. Hindi na, matulog tayo. Bug ko. Pagod ka man mo. Pwede ko matulog dahil Mercy. Nyaduha man ni kabok. Buya. Wala mo. Makaya ka di mo sa duha ka. Buko, buya asa mo, bro. Makaya di mo sa duha. Duha mo sila. Buya. Basig mag-ingog na. Tay sapa. Ulit ka man kayo magdari. Sangkig. Wala ba mo dya? Ano kayo nga na? Noy, tamakay ko, Noy. Ito, nagbiyay, Noy. Kaya nga maluma-luma ka niya. Palabang ka sa mumanoy. Magkasaya ka. Nagbiyay ko niya. Apat ka. Bayaw naman yung balay, eh. Bayaw naman yung balay. Oh, magkaya mag-apat Kasi nagkano to dyan, Jose? Ya, ang saman. Ya, kagkatulog. Natuha sila ka po. Tulog pa ka? Ano ko na po, dya? Pero, Kaya? ko dya. Basta, okay. Yun din, kaya ko ito. Lutang mo. Sir? Ingat ka dyan? Wala. Basta mo na na. Naala nga. Doon sila ka po. Basig magmahay ka. Tarong na ka na yung desisyon niya. Naman yung mag-uli. Magsangkiig. Ay, lagi ka uli pa. Yung salin, mag-iyong nga. Apata. Di ba? Ano na ako na, Ante? Ayun nga, blaka. Apata. Ante. Apata. Amang? Aha. Hoy, ibahin na ako si Ayun nga, blaka na si. Bilis na mga kitong may ulit to. Ayun man siya guys, nga ayun man siya Jibirsi nga duha sila. Ibahin na kinakudaan. Gibahin. Magiingon nga. Basig makain ka. Apata. Kasi ka magkapanggit magkaraon. Aha. Malam nga, tabi apo dia, basta ibahin na nakudaan. Sabi ako. Diya. Dito na ba ako sa gawas na sa ito. Nasama to na Mers, dahil ako sa gawas. Pero ibahin na nakudaan. Kahit yan. Mami Japon dumpol man. Ay, dumpol. Dumpol na kayo pinagtingga. Balang mga talo. Naalang. Doon sila ka po. Ano pa rin? Kasi magmahay ka. Makaingon ka. Noy, apasas ako Noy kadyot lang. Korde. Hindi mo natulog ko mali. Hindi mo kabiyak na. Asa mo biyak na direct ko mo. Hindi na mabiyak sa ako. Ate. Kaya. Kaya? Nalipat ko niya. Dala siya katulog sa. Mers, nalipat ko ba? Abi ako ikaw. Ano siya okay? Bana mo ni Dodoy. Ano ko? Bala ko ng kuno doon. Diya ka Direct Dodoy. Wala taong ko na yung balatin na. Magaling ipog nga ni Ilbin. Labot ko. Naimuran. Dabay ako ng sulsat ko. Imo ra na. Buang ka. Dabay, sulsat ko sa ko. Papa mo sila nagbuwag ato. In love di sa imo kay. Wala. Nang sa Silbi? Ipog nga ni Ilbin. Iya ba ni Egypt? Ilben nga. Limuran. Ako, Miss Friend. Balingon pa ka dito na trabaho ka. Birahan siya. Uy, ito nasa. Kagayan na. Sabi na yung baso dyan. Yang ano nakain naman siya din kani. Yan, wala siya kayo Baso rin. Nagitrabaho. O siya isa. Kumana kayo ba? Wala ni kami ng uyuan de. Yan ko na sa ko. Uyuan dahil. Uyuan de dia. Uyuan niya. O, sa Ilbin ako. O, bakit si Ilbin kayo nagbung si Ilbin? Napapalin kayo di ay ni Ilben. Ilbin, Miss Friend me? Si Ilben.
Sabi ko, Luis Primera, wala yung Dodoy, bulag. boy, Yan, mas yan. bang Dudoy. Isulog ginako na sa kote. Ano to? May gani si Ilvin, kaya kung kitang siya. Ayun, si Ilvin, isulog sa ko, isulog ginako na sa ko. Isulog ginako rin sa Balingwan, at Alisayan. So bago din tanin ni Dodoy. Oo, iya ko ni Dudoy. Sabi niya, uyab niya si Jet. Isulog sa gwapo, baya ko, layo rin sa hitsura. Kapag inambog eh. Ay, laon kay Puno ako na kay sigma ko na nasa. Kaanta guys. Nahubog sa boy guys. Kaya nga siya nga. Che, ako nga siya gripo lang. Maribek. Ako ba kapag hindi ko Maribek? Ay, Mama Louie. Si Mamiya. Apa ini si Mamiya eh? Hanggang tao. Ha? Si Puto, si Puto gitu. Marites gini bataan ya. Puto gabi kasi Puto gitu. Marites gitu ya. Bakit tingin yung TV? Ay, Wala mo lagi pa ba?